Mayong adlaw mga higalag mga kaigsunan na nasa kita sa anong pagtuon sa pulong sa Ginoo, no? Nga makaplaga nato diha sa balahang kasulatan. Mga higala niining adlawng igpapahulay ay nisalop naman ang adlaw kaganiha, nabutang na ning ato nga mga oras o kining mga nahaunang takna, no? Sa gabi adlawng igpapahulay na, no? Dinhi sa atong dapit sa Pilipinas, no? So niining maong adlaw ang atong tun-an o pangutana nga hatagan nato sa pagtagad sa atong topiko nga gilalang ba sa Dios ang yawa. Ikapito nga pangutana nagkanayon. Sa dihang gilalang sa Dios si Adan ug Iba, unsay iyang gihangyo nga dili nila buhaton, no? Dayon, unsa ang iyang gisulti nga mahimong resulta sa pagkamasinupakon? O dinhi niining ato ang pagpamalandong o pagtuon sa pulong sa Ginoo mga higalang mga igsoon. Nahibalo ko nga kamo sayo na sad sa tubag niini. Dinhi mga higala, nagaingon sa Genesis 2 versikulo 17, sa kahoy sa kahibalo sa maayo og sa dawtan dili ka magkaon, no? Sumuni ang gihangyo sa Ginoo ngadto sa iya ang gilalang nga si Adan ug si Iba. Sa kahoy sa kahibalo sa maayo og sa dawtan dili ka magkaon, kay sa adlaw nga mukaon ka nini mamatay ka gayud na. So giingna na sa Ginoo mao ni ang mahimong resulta kung magmakuli ka sa pagsunod, no? So ang usa mga higalang makisunan, doon ay mga tao umiyon sila gihimo sa Ginoo nganong gidili man na. Actually kung imong tan-awon bitaw ang balaang kasulatan, imong masabtan nga obedience is very important to God, no? Kining niya kung imong tan-awon ang mao nga teksto, murag dili nimo makit-an kung unsa ang pagka sana importante sa pagkamatinumanon, no? Diing na sa Ginoo sa kahoy sa kahibalo ug sa maayo sa dawtan dili ka magkaon, kay sa adlaw nga mukaon ka nini mamatay ka gayud. Ngano man gyud nga sa dihang nagconverse siya sa kaaway o sa bitin mga higala, ngano na kumbinsi man siya mga higalang mga kaigsunan, tungod kay ang bitin maayo kayo mo himo og sugilanon. So si Adan ug Iba giingnan nga dili mukaon sa kahoy sa kahibalo sa maayo og dawtan. Ang silot sa pagkaon sa mao nga bunga niini nga kahoy mao ang kamatayon. Mga higala, hinumdumi ninyo pagayo nga importante kaayo nga ang Ginoo, ang Dios mo'y atong sundon labaw sa nga tanan, no? Ug unsa ang gisulat sa balahang kasulatan ato nang sundon, kay ang consequence ni ana mag-isunan mao ang kamatayon. Atong hinumduman nga gilalang sa Dios si Adan ug Iba sa iyang kaugalingong mga kamot, o gibutang sila sa usa ka matahom nga tanaman diin sila malingaw sa pagkaon gikan sa tanang matang sa kahoy. Ato na siyang mabasa sa Genesis 2 mga bersikulo 2 ngadto sa 9. Gawas sa usa lamang, no? Gawas sa usa lamang ka bunga, no? So halos tanan okay nilang kanon apan niining maong bunga sa kahibalo sa maayong dawtan dili gayod mukaon, no? So mao kadto ang mapuangoron nga paagi sa Dios sa paghatag kanila og patas nga pagpili. It is a matter of choice mga higalang mag-igsunan. Ang uban ra ba mayon din sila nga og wala to mukaon si Adan ug si Iba sa bunga, wala unta ta karon. Mao man ay mga sinultian sa ban. Apan dili na ko na mo i-emphasize mga higala, no? Kay murag ang ilang ipagawas ang Ginoo
naghimo mahuman ang tao magpakasala gyud, no? Dili na mo'y atong emphasis. So mao kato ang mapuangoron nga paagi sa Dios paghatag kanila og patas nga pagpili, no? A matter of choice, pagpili mga higala mga kaigsunan. Ako mong sultian mga higala. Ang tao wala lalang nga magpakasala. Kundi ang tao gilalang kandidato, no, for immortality. Wala imo ang tao nga mamatay mga higalang mag-igsunan kay dili kini maoy tuyo sa Ginoo. So pinaagi sa pagsalig sa Dios og dili pagkaon sa gidili nga kahoy, sila mabuhi sa walay katapusan sa paraiso. Unta mauni ang mahitabo. Pero ang tao gihatagan man sa kagawasan sa pagpili. So paagi sa pagpili sa pagpamati ngadto sa kaaway nga mao ang yawa nga sa Satanas, ila mang gipili mga higala mag-igsunan, no? Kaysa Dios una natural na minti ang naitabo, ilang nasanitian ang kamatayon, no? Wala unta o dili unta sila makatagamtam sa kamatayon apan tungod sa ilang pagpili sa pagsunod sa yawa o ni Satanas mga higala, niabot kanila ang kamatayon. Niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayonan sa mao lamang nga pangutana o sa usa ka teksto sa balang kasulatan, sa dihang gilalang sa Dios si Adan ug Eva, ang gihangyo ra gyud sa Ginoo mag-igsunan. Kana ra bang dili na unta mangutana nga kini maayo man ni nganong dili man ni ipakaon ana, unsa ang iyang gisulti na imong resulta sa pagka mas sinupakon. Balikon ako ang teksto atong basahon. Sa kahoy sa kaybalo sa maayo sa dautan, dili ka magkaon kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayod. Niining mao nga takna mga higalag mga kaigsunan. Ako nga inyo ang higala igsuon sa kahanginan o igsuon sa ato nga live stream, magaingon panalanginan kamo sa Dios ug daghan kayong salamat sa inyong pagsunod niining ato ang tulumanon.